Pero matumbahan ka na yung taho. Lingkuran na. Lamig pod kayong. Hello guys. Bunoga. Na, saan mo na ang sauce? Uy, saan naman eh? Pura na kita. 200? Okay. Di anak ra na anak. Kami naglami na chef mafia ako ante kan Samsung ana. Saka tawag ba? Kuna ng icing. So ito ba gamay isang bukali. Isang birthday. Dapat na siya barkada. Kada giniya. Na. Alis siya. May bagyo. Mga itala mo ulit. Karang kapila na ang marata na tuon na makapagano na nila muna. Ano kaya pamura sa Ko! kanila? Birthday mama dyan. Oh, nasa may bisita. Oo. Ano pa gusto? Oh, sige. Tawag ko balik kanya na. Sige, bye, ha? Ay, ang sekretary na caretaker og iyang mga anak. Biglain man sa kami ng tulo. Naidiscuss at ba? Luyo na? Naidiscuss luyo. Mas likod ba? Naiban? Dugay na mo ka. Dugay ka. Tapos ko si Jack. Paman mo dada yung mga uyab na niya. Kahit ato lang ninyo. Pugtro. Dito mas dapat sa mga tanong nito na Tanaw pa sila kalingawan, tapos likod. oh, kabaan ko ano. Ano ba? Siguro mas tinahan pa ko ano kaysa spaghetti. Pancit? Ganyan. Okay na ang pancit? Dili pa? Dili. Maglor. Mamatay picture dahil. Dapat i-picture mo ni. Ano na Marcos ma si Mar. John Mark. Naranggan ka Marcos. Abi ano? Si Ayang Liab. Diyan ka kabarkada ni Dali tayo picture tayo. Smile! Sa payag na na iwi. Nahiwi ko nagnaw. Hindi makagam. Ma. Ay. Dito na magay. Ay sa, na magaling na anak. Ari dui. Doy aja naglingkod ato ba ana ato bang tagaga. Ano ra mag tapat-tapat kan tanan. Diha kate. Okay ra ka. Okay ko. Ano ra ta kay gamay rin ta. Tarong ang operate anak day ha kay basta mayabuta day. As the driver. Kay driver. Ano te? Kuha Imo na diyon ti aw. Oh, giot. Kuy og lami aja mo na kay apuan. Ama kasi tayo. Ikaw ba kay apo? Okay, ako ako ni gamin yun yung lupa. Wow. Pwede mo nasabutan. Aron sabutan ko no. Pwede disco niya. Ha? Nagatuntos malayo yung dapit na yung Balo! Makatawa na laman. Sa kay masinuod.
Joke. Tako yun no. Uy no. Tingnan yung mata. Hawa na kasi ko alun niya.